Gihag naman ka namo dong. Oh, amang ka dong. Uli na ko. Hala, dagan lagi. Nanawa akong kwarta. Agay! Yati, ang 500 wala. Yati, nawala tong kwarta. To, lay ko kwarta ba? Wala lagi kay kwartatan. Sige na gudtok, karon na biya ko nangayog kwarta nimo. Kabalukatan, ang kwarta nato gipalitan nato og bugas. Ug gibalo nimo sa eskwelahan. Dalua ning titoy. Mas maayo pa tan mangita ka pa maagi para makakwarta ka. Para makatabang po ka sa kuha ba? Sige to, mulakaw sa ko. 1,000, 2,000, 2,500, 2,700. Mga 200 oh. Oh, 500 mo ah. Mga tumboy. Ako binitira tong bayot. Saba dia, ako binihang niyo ato, 200 din yung yatag. Ako magani chat ato, 500 ram magani ako ah. Agay! Ano mo sige yayo dira? Kabulong gibahin ang kwarta. Tarunga po nagbahin. Nagbinahinay pa sa kwarta oh. Di lagi dako ako ay bulgar jud ta mo ron. Oh, daraw sa kalibo. Sama niyo sa kalibo raman eh. Pila man itong income na to 7 raman eh. Mamayot ko sunod di ta mo ba nun? Yan, nganong naman na sa imong isa kalibo nga mo kay trabaho. Alangan, gaagaw na ko tong bayot. Basta sunod ay namog sabay sa kuha kapoy kasi pamayot isa kalibo ra. Karon lang mo. Naunsa maning bataan ni? Asa man ginikanan ani? Uya na ay, ako lagi papa na panggaon ako na ba? Ulo na to ta. Dong, naunsa ka dong? Dong, ay nagilak dong. Unsay mo tabang na mo si Muha? Dong, pwede ko nimo imong papa. Ay, giluka pod. Wa mo na ako naghadlok. Dong, ilong na dong, ay nagilak dong. Gusto ka kindi dong? Dili. Makaon dong, gusto ka? Dili pud. Gusto ka dong ako imong papa? Dili lagi gay guna. Kulang nig pagmahal ning bataa. Unsa may maayo ani? Ihag na to ning bataa. Kay para ma-feel niya na siya ginikanan ba? Ihag ko ninyo. Gihag naman ka namo dong. Oh, hilom na kay lablab ka na mo. Hilom na dong. Oh, amang ka dong. Uli na ko. Hala, dagan lagi. Nanawa akong kwarta. Agay! Yati, ang 500 wala. Yati, nawala tong kwarta. Ha! Ilad sila, kwarta-kwarta.